lah. Aku lo nanti ngelip dong. Si kuliah. So, tagal ko pari didin ni awak ko kailah. Kailan kailan ako, ako kailah. So, salamat sa inyong pagtambong ini atong memorial service para ni Brother Rick. Ato ana ron ni Taliwana o to ana sa Simsa sa Diyos. Magpasalan ko sa kapersikulo na nagaingon sa Filipos chapter 3 verse 20. Ako rin ni Tayo. Karoon. For our citizenship is in heaven, from which we all eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform our lowly body that it may be conformed to His glorious body. So, ningon si San Pablo, ang atong citizenship tuwa sa langit. Okay? Binisa yung citizenship ka na. Nga lumulog yung tata, langit. Okay? Now, tungkol siya kung masagino, yung ipadala yung anak si Jesus ang nagkamatay anak sa matagusa. Ako lang klaro nga si Jesus ni Anis Kalibutan nagpakamatay sa cross alang sa tanan, dili alang sa pundok o sa lehiyon, dili alang sa tanan tao sa kalibutan. Kani atong buloon niya o mudawat niya na iyang ilang maluluwag. So, mo naningon si Pablo nga ang atong puloyanan huwa dito. Ang tao binuhat ta sa gibuhat sa Ginoo nga doon ay tulog ka party. So, bitawag na sining we are tripartite being. Tulog ka party ang tao na atay espiritu, na atay kalag, na putay lawas. Okay? So, matutas Biblia, ang atong lawas, mura na kung siya o ako gamiton ang pulong ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 4. Ang atong lawas, mura na kung nunig tulda. O sa Bisaya na, kung basa mo sa Bible, payag. Payag ang gigamit sa Bisaya. Ang atong lawas ko no, mo ay atong payag. Sa ito pa may atong puloyanan. Naades, naasa lawas, nagpuyo ang atong kalago spirito. Okay? O naninga si Pablo, sa diyan, mag-good-off ang balay o ang payag o ang tulda, kita mubalik na ito sa Ginoo. Okay? So sa ito pa, sining ni Aaron sa akong likod, si lawas ni ni Brother Rick. Okay? Pero ang iyang, ang tinuod gayon ng Brother Rick, ito na lubangan sa Ginoo. Kaya ito manang nasabtan. Kaya ang pinaka-importanting bahin sa tao, mao ang spirito sa tao, ang kalag. Ang lawas, mura na siya o kahalang. Okay. Nga madunod. Okay. So, sa tulog kaparte sa tao, ang lawas na ang madunod, ang kalag o ang spirito, huwag pagkadunod, huwag pagkamatay. Okay. So, tingnan si San Pablo, sa niya mag-good ang atong payag o atong tulda, pulihan niya siya ko no, o bago nga, again, may gamit siya in English, bago nga building. Okay. Or bago, sabi niya, bago puloyanan na binuhat dili sa kamot, kundili binuhat sa Ginoo, na dili na madunod. So, ang atong lawas nga mortal, kanang lawas nga madunod, pulihan ang lawas nga immortal, nga dili na madunod. Okay. So, maunan, ma-imperno man ka or malangit, ay mo lawas. Ngayon, hatagin o dili na madunod mo na sa imperno, dili ka mamatay. Matupad sa Biblia, ang mga ulod, tapos-lapos ay mo lawas. Magsabaw ka sa sakit, magkagot inong ipon sa kasakit. Forever na siya, kaya dili man namatay na mo lawas. Okay. Kung doon ka ko yung Ginoo, forever kang happy. Okay. Now, ang plano sa Ginoo, dili buot matod ang Biblia, dili buot ang Ginoo nga doon ay usan nato nga malaglag. Dili siya buot nga doon ay usan nga mapunta sa imberno.
pro di magun pa na kaya na mong ginamat itong imperno. Kung ang tao may imperno, iyan ang pagpili, dili na pagpili sa Ginoo. Kaya kita ka na ng tati Ginoo ang pamaaging aron dili ta na imperno. Okay. Muto o kang Isus. Okay. Ngayon mo siyang manluluwag. Magkasayon, anak. Pagka mag-ubad dili. Yan nga ang Biblia nga, ang imperno gibuhat sa Ginoo para sa mga demonyo o kang Satanas. Wala na yung purpose on that imperno para sa itong Satanas o siya mga demonyo. Pero lagi na ay mga tao nga ganaan na yun. Kumandog. Imperno. Okay. Apan, ako po no, walay plano ang Ginoo na dadon mo dito. Nang pagkalaglag ni Adan sa sala, plano ang Ginoo, yung ipadala yung anak ni Jesus. Aron magpakamatay sa cross, aron sigin siya katong moto o dawat ni Kristo, sila makakagapta sa buhing walay katapusan. Okay? So, muna yung karami. Kitagaan ka chance, kitagaan ka sa pagpili. Mabinang nako illustration ka bahay kinabuhi ka matayo nga ang kinabuhi magsugod sa imong pagkahimugso niya mo mohunong po na panahon sa imong kamatayon. So birth to death niya, between B o C is at B o D is letter C, meaning choices. Ang imong pagpili, okay, ang imong pagpili sa kalibutan muna yung mag-dictate asa kapunta at tupakas langit at tupakas sa imperno. Okay. Dili po na, sakto na niyo ka nga, akong kuan, akong lola, Diyos naman to, akong kaiyaan, Diyos naman, so ako, langit ko, dili man, kay personal man ang kaluwasan. Okay? So, manangin mong Biblia nga, for God to love the world, na kay gugma, ang ginus, kapitibuong kalimutan, o nang iyang ipadala si Jesus, nagpapatay, okay? Aron atong mapatunan, kalabuhin walay, katapusan. Pero ang supaya na sa versikulo 17, hindi man Biblia nga, apat kiniantog dili mo to, samtang bisang buhi pa siya, gihukman na daan siya. Okay? So na yung mga tao ron, naglakalakaw ta sa kalibutan, na wala nito ni Kristo, wala nilawat ni Kristo, matumang Biblia, hinukman na na sila. Bisang buhi pa, gihukman na. Ang gigamit na word sa in English ng Bible, they are already condemned. So, nato pa, pasabot ang condemned, gihukman na sila na ma-imperno. Okay. So, dili buot ang Ginoo mapunta sa diha. Mo nang iyang ipadala si Jesus. Mo nang ningon ang Biblia sa 1 Juan Kapitulo 5 nga mao kini ang testimonyo sa Ginoo. Ang kinabuhi naa sa anak sa Diyos. Ang nakabaton sa anak sa Diyos, adunay kinabuhi. Ang wala makabaton sa anak sa Diyos, walay kinabuhi. Manasulti ni Apostol Juan. Kaya, Apostol, ningon sa Apostol Juan, mauni ang testimonyo sa Ginoo na ang kinabuhi naa sa anak sa Diyos. Sato, bakit siya may anak sa Diyos? Kristo. So, mo nang ningon ni sumpay siya, si Kitsa katong nagpatong sa anak sa Diyos, adunay, kinabuhi. Simple na po, duwara, wala kayo, duwa na dagan. Lingasa, dili komplikado ba? It's either na kay Kristo, o wala kay Kristo. Kung na kay Kristo, na kay kinabuhi. Kung wala kay Kristo, awa kay kinabuhi. Kaya kalakalakaw ka di aron, para na kang sumpi. So, muna yung sulti ni Apostol Juan. Muna ningon, Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ako ang kinabuhi. Okay. Kunya, ningon po si Juan, si Juan, sa iyang sinulat sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, Versikulo 36, ningon siya nga, sikintya ka itong wala mo to'o sa anak sa Diyos. Ano ba si Kristo? Sige siya katungulan nito sa anak sa Diyos.
ang kalikot-kot sa Ginoo nagapabilis kaniya ang tod sa kanturan. Ang kalikot-kot, ha? Wala niyo Biblia, kasuko. Ang kalikot-kot, labaw pa na sa kasuko. Labaw pa na sa putong. Mahandog mangalit ang tao nga na magwal ng tao. How much po ang Ginoo? So, ningon si Juan, kung wala ka nito o ni Jesus, ang kalikot-kot sa Ginoo magpabilis diha. Panili ka na ang Ginoo nga kasi natin ka na mo nang iyan ipadala si Jesus aron ka maluwas ako niya. So, mo na ningon si Juan sa iyan dinala sa chapter 1 verse 12 and 13 na sikit siya katong ni Dawat o dito o sa anak sa Diyos sila gitagaan o katungod ng mga mahimong mga anak sa Diyos. So sikit siya katong ni Too o ni Dawat ni Kristo sila gitagaan katungod ng mahimong mga anak sa Diyos. Okay. Yeah. Kanang popular kayo ng bersikulo nga kadaghanan wala kasabti. Ningon si Jesus kan Nicodemus. Okay? Si Nicodemus labang pare ko siya. Okay, ano pa? Kung atong tagaag paningingnan ang posisyon ni Nicodemus na isip labang pare, ang iyang posisyon karon equivalent sa cardinal na iyong posisyon. Okay? Niyan ni Dool siyang Jesus anang gabi eh. Kaya maula mo siyang Dool ni Jesus kung adlaw kaya namin din ang makakita. So ni Dool siyang Jesus panahon sa kagabi on. Kung dayo ng utana siya, okay? Yung siya teacher, magtutudlo. Kung siya akong buhaton, parun ko makapaton ang kinabuhin. Dayon. Okay? Ningo si Jesus kang Nicodemo. Nalabang pare. Nimo siya, you must be born again. Kunaanak sa John chapter 3. You must be born again. Niya si Nicodemus, kay tawhanon na maguna-una. Nimo si Nicodemus, teacher, usawam na ko pagbalik sa taguangkan sa akong mama, nagulang naman ko. Niya, patay na po na akong mama. Usawam na ko paghibugso, pag-usap. Okay, so ningon si Jesus, isang pa si Jesus, kinanang ma-born again ka, pinaagi sa Espiritu o sa tubig. Okay? So mo na ipasagot o born again. Okay? So, kinanang kita sa nan, mabago ta, ma-born again ta, may buksyo ta pagbalik diha sa Espiritu. Okay? Okay, ningon ang Biblia, ningon ang Roma 8, sikin siya ka itong nakabaton sa Espiritu, sa Diyos. Iya siya ni Kristo. Ito, wala ang Espiritu sa Diyos. Hindi ka iya ni Kristo. So, kanang word nga, you must be born again. Hindi na ibintong tao. Kahit Jesus Christ ng Sote, nagtugang Nicodemus na labang pare. Na how much more ang labang pare kinalang ma-born again? Samot na ta. Samot na ta. So, may istorya ba? Na usa ka pasto yung disinyawan tong usa ka bayot. Yan yun tong buwan, bayot na. O niya, magbuot ka nga nataw ko nga bayot. Nataw ko na siya nga bayot. Wais mo po nung pastor kanyo, pastor, ako nataw kang bayot, damor nga kinalang kang maborn again. Ang kinatawa mga kabayot, kasi mag-born again ka pa rin ni kabayot. Ang nabali yung pa. Kitagtanan na atay sinful nature, na atay nature pa makasala kita. Kanagang may bata, sa dili na niya matunloan, o inalito, utokar ko ng pagkamalito, mga why. Why? Nature na. Na atay nature na makasala. Mao nang si Jesus ni Anhe halos pagbuntog anak ng nature. Pinagisiyan? Rasya. Okay. So, kung naanak kay Kristo,
Dingon si Pablo. Ha. Sayang magkuba ang imong bayad. Kining asa siya kini ti bayad. Kada magbuot ang imong bayad. Dili siya nang kaglawat nga dili madonor. Ya isumpay po siya. Absent from the body, present with the Lord. Dato pa, kining lawas doon, ang spirito, wala naman yung lawasan. Dato pa, muna ni Pablo, absent na ka sa lawas, absent from the body, pero present ka sa tubangan sa Diyos. So, muna status doon ni Rick. Okay? Wa na siya yung lawas, pero toan na siya sa tubangan sa presensya sa Diyos. Kwalikos tubong sa banang pastoral Lord na niyong tubong si Bibon huwag din namatay kung yung kukurong siri wala din namatay wala din yung mumuhuyon siya ano man kay ang iyang kay ang tinuod nga rin katong ang spirito dili manilawan dili manilawan. So ang kamatayon gitawag sa Biblia na sama sa pagkatulog. Gidescribe ni Pablo na ang kamatayon mo rin ang pagkatulog. Okay. Dato pa, kada katulog na ito, kada gabi i-practice na tanahan. Practice. Sige, practice. Ang muna itawag sa Biblia, iyang tawag o sleep. Okay. Tulog lang, natulog lang. Pag-antong Jesus, kay namatay si Lazarus, ilubong na si Lazarus, ningon si Jesus kang Martha, ay napinaya kung hirap matagay si Lazarus, natulog ra. Pero ilubong na, patagaan lang ilubong, so natulog lang. Okay. Si Pablo po, mabuhay ang sulti sa Korinto, ang nangamatay, natulog ra na sila. Okay. So, ang problema, kay atong kinabuhi, usara. Yan din ng Biblia sa Hebrews chapter 9 verse 27. It is appointed unto man to die once and then judgment follows. Ano pa? Gitagana sa Diyos nga ang tao mamatay kausa lang. O dayon siya pagka hukma. Eh, ano pa? Sa langit walay court of appeal. Once pa mugtuan ka ginawa, judgment na dayon siya, no? Mopo na sulti ni Haring Solomon. Ningon si Haring Solomon na sa diyan ang tao mabugtuan sa ginawa, ang iyang spirito mabalik nga to sa Diyos na mao'y nagahatag ni ini. So sa diyan na mabugtuan ginawa sila, ang iyang spirito wala ang sulusuri sa kalibutan. Ay ang spirito ni balik ng ito sa nagbuhat ang Ginoo. Okay. So, ang pauta na ron, kung siya itong buhat, siguro ka, ang mapunta ng langit. Okay. Now, ako, Pastor Mangko, ang akong katungdanan dili na sa pagwali. Pero ang akong katungdanan mao ang pagprepara sa mga membro sa pag-atubang sa kamatayon. Okay, mao na pinag-importante. Okay. Lain ang pag ako mga membro ng impyerno. Okay. Now, dili makaluwas ang pastor, dili po makaluwas ang among lirihiyon. Na makaluwas lang yun ang imong relasyon sa Ginoo. Okay. Pahalag asa ka nga rehiyon nga or pundok na apil, ang makaluwas nimo ang imong relasyon sa Ginoo dili ang imong pundok. Okay. So, number one, kung ganahan kang makasiguro na mag-antong ang langit, siguro ang doon na kay Kristo sa imong kasing-kasing. Now, kanang pagtuo o pagdawat ni Kristo, dili man ang magpaling kagrihiyon. Nagbangko na kagrelasyon. Okay? Okay.
kapan kato kung Hesus. So ayaw sakta nga kung mudawat kang Hesus nga imong mangluluwas, bago na ka duli yun, dili, bago ni mong relasyon sa Ginoon. Kaya muna yung purpose ni Hesus pag-adis kalibutan, aron mabalik ang pakigdait tali sa tao o sa Ginoon. Wala siya ni adi kalibutan, aron maghimo og bagong rehiyon. Okay? Dili. Og imong yung istiktuhon, basahon nimo ang Biblia, si Jesus sakop to sa balista. Kaya sa una, mga tao mo sa balista, ma. No. Si Jesus nasakop sa balista mo to, ga-observe sila ng tabang. So, ang sa balista mo yung numero uno. Ano yun? Pero, di man niriyon yan ni Jesus. Ang relasyon man nga ang tao mabalik na ito sa Ginoo, pinaagi sa iya, kamatayon. Okay. So, diwan mo si Pablo nga, naiadlaw nga mubudyong ang trumpeta sa Diyos. Kung sa pagbudyong siya ang trumpeta, makita sa tanang tao, si Jesus nga naas panganon. O gantong mga nangamatay na diha kang Kristo, sa tupagkatong nangamatay nga, nitoon ni Kristo, mukuyog ni Kristo sa panganon. Noon niya, niwas sa si San Pablo nga, ang ilang mga espiritu mo, balik na ito sa mga lugnanan. Tingin sila gilubong. Dayon, bangon sila na bago na o lawas, kato ng lawas nga immortal. Dayon, mulutaw sila, balik na ito sa panganon. Kaya nga niwas Pablo nga, kita nga mga buhi pa, dili ta muuna nila. Sila ang muuna kakayab nato sa panganod niya. O Diyos Pablo, kakayab na itong mga spirito nga nibalik lunganan, ningon siya kita po, kung kaya po ta nato sa panganod kung makikimamat ni Kristo. So muuna ay exciting kayo. So pero dili ta ng tao maapila na. Katong na Kristo, dili maapil. Kaya ang Biblia nagtudlo o duha ka klaseng paghukom. Ang unang hukman, ang mga Kristohanon, katong ito o ni Jesus. Ang sunod na hukom, itawag ng Biblia, White Throne Judgment. Kaya hukman sa White Throne Judgment, katong mga tao nga, wala ito o Ginoo, wala Kristo, kung ilang alan, wala mahisulat sa libro sa kinabuhi. So, kung mabasa ka sa pinadaya, 20, kung pati una, tingon niya sa San Juan nga, iabrihan ang mga libro o iabrihan usab ang libro sa kinabuhi. Sikinsa ka itong mga ngalan na wala malista sa libro sa kinabuhi, sila itambong dito sa linaw nga kalayo. Ang kanang linaw nga kalayo, lahi na siya sa imperno. Kaya niyo ng Biblia, sa adlaw sa paghukom, ang imperno itambog nga ito sa linaw nga kalayo. So, ang final kuan yun, kanang mag-suffer ang tao dito sa lake of fire. Kaya itambog man. In fact, niyo pa gani ang Biblia nga, even the dead will give up, even the sea will give up the dead. Dato pa, katong nga lunod o barko, di pagkaon o iho. Ibalik po ito, itambog po dito sa kuhan. So, muna yung paghukom sa mga katong wala ay nagsulat sa libro sa kinabuhi. Apan kung dito o kang Isos, na imong manluluwas, imong alan may sulat sa libro sa kinabuhi. Okay. Di ba sayon ra? Masayang tao na may galisod-lisod? Na, kita na, tinuod. Kita na yung naglisod ng manangit. Ipag, sayon na kayo bihatag Ginoo. Tuo na kang isod. Dawata na siya ni imong maluluwas. Na nakitikit pa yung langit. Para ba itong exam sa kolehiyo, sa engineering? Final exam. Binding ka problem. Solve nila within 3 minutes. Reklamo itong mga bribe. Sir,
imposibleng mahuman ni criminals ni utong maestro mahuman na gina basa lang tanan sa di pa mo magsugod o cancer ni wak man ito magkik criminals naman wala basa tanan pagpasa number one solve yun ni criminals naman wak pa sila kabur sa wak pa sila kabur sa number five ba ng criminals walay nakapas anay o saan kapasar. Ano nakapasar mo siya? Ningon man ang Biblia, ano man ang maestro nga, sa dili pa mo magsuno, dili pa mo magsugod, basa sa tanan. O di, usan namin di basa tanan. O niya, tanto niyang basa sa mga problem, sa katapusan, ang number 20, mo may nakasulat ito nga, aron ka makapasar sa exam, isulat ka ni mong alam, doon sa left hand corner. Para. O. Ang uban ng palamig sum sa problema, ako, sa'yo na kayong ipasar. Kita mo yung gagsulisod. Iyon ang Biblian, iyon ang ginuotoko ng mong Kristo. Wala. Wala ko yung uban na nila. Pag inantos pa doon, pagpalansag pa sa cross. Okay. Sa'yo. So, eksyon, sirek ka ron, tuan na ron pa. Kung basihan niyo mong Biblia, kung iyang kinabuhi, ako, wala'y duda. Wala'y duda, tuan. Dami na siya dito ron. No more pain. Yeah, no more pain. No more pain, no more sickness, no more sorrow. Pag ingon ang Biblia, kung mahila ka sa langit, ang Ginoo mismo ang upahin sa imo, mga lupa. Di na ka magdala-dala sa imong senior citizen card, kung linya dito sa Mercury, magdala sa imong notebook, karoon ka na ay discount sa tambal. Di na ka na. Kaya naman, saan mga sa langit? Okay. So, sato ko, akong ingon ganina, si Rick wala, namatay, natulog na na. Ikano ha, kadua kung pangutanon na ito ni Ron, ganang ka balik kalibutan? Di, tapi na siya ganang balik kalibutan. Kaya naman, nakatagamitan mo nag-himaya sa langit. Ako kung ako po, o ako yung naalik, ako kung mabalik. Gawa na may sakit dito. Di na ako good morning, di na ako mag-aroy-aroy, di na ako agi-agi. Okay. Oh. Puro lun-lun kalipay lang. Yan yung Biblia, dito sa langit, ang, walay adlaw kay ang kahayag sa himaya sa Ginoo, mas labaw pas adlaw. Unya, ang mga dalan nito, hindi mo pure gold. Tunog-tunoban ni Rick ng pure gold dito, ato, kay Koyon. Okay, siguro, naaba. So, kung pangunta na nato si Rick, Rick, balik na rin. Hindi na lang, kailan mo balik. Okay, lamit na kayang kahimtan dito. Maraming mas Pablo, kanang tao mamatay mapunta sa langit, yung si Pablo nga, he is now in a place far better than earth. Doon siya sa usa ka lugar nga mas anindot pa kaysa kalibutan. Wala tayo ba nun? Pabinaw na siya doon, istorya mo siya, yun siya ni Moses, ito pag-book up itong dagat, yun siya pagbuntog ni David itong Ikante, Nikolayan, namiraw na ron dito sa mga istorya. Nag-tour na ron langit ko yung sa iyang ginikanan. So, kayo ang kanindot na rin. So, ay soon, wala yung plano ng Ginoong mamatay ta. Si Adan rin ang kaingon o si Ipa. Unang, so, tiyan mo ha, favorite ko na ko ng versikulo basta kapatayon. Ningon si Solomon sa Ecclesiastes.